O diya, sa tanang magtanaw sa to YouTube dili live kay hinay man atong net diri. Sa magtanaw sa to ang YouTube ay mo kabala ka guys, panikamutan na mo nga next time sa mo ang video, ma-shout out mo na mo ha. O niya ka lang kompleto ta na Pwede. na si BBCJ. O niya mag-expect pa mo guys nga on the spot nga mga pasiaw. Daghan pa may ipabuhat ng buhaton guys. Okay. Although sensor di siya gamay kay on air man ta pero well trying our best nga maka-deliver gihapon ta. Pwede, Labi na sa mga OFW kuya i-shot. Grabe kayo, Dagang nag-idol na to sa Uy, tinood na sa akong mga watong viewers niya. Uy, sa kuanday sa Saudi, grabe. Sa tanang mga naidagang mga ni-comment dito, mubasa man ko. Hawaii. Naningon nga ganahan ko makig-meet in person ni Isyot og ni Turagsoy. Pwede po nung night time. O niya unsa ko lang sukod sa tuntiil. Napuran ka ba kumagko naman. Parehar sakar mig sapatos ni Tagaan Torok. namin yung sapatos from abroad. Parisi rin yung kuan ha. Wah ha, basig puror na to. Puro to. Ko ar magtailing abroad. Sige, salamat kayo. Sukat Salamat, pa sa salamat. mga nagsubay sa mong video sa variety show. Unya, atangin ninyo kay hapit na mo balik ka mo ang variety show. Wow. Manglupad drama. namin to rugs. Bakong drama ha. Basi makaingon mo nga among show, balik-balik lang. Nag-practice namin para pang bago pang New Year. Timanin ninyo mga viewers sa YouTube. Nami gibuhat na. Makahimong gamig drama everyday, kada adlaw na mo usbon. Kanina bang comical ra? Kada ba kang variety show nga, wag na magganyan. Wag kami inyong anuhin ha. Hindi naman kami ngayong inaan. Ano. Okay, kita tapon mga guys. Thank you. Kita tiganaan mo kuha naman doa. Salamat. Og sa grupo na lang sa Cebu, Tris Guapitos. Ayan, atangin mo mga bago pakulo. Gamay na lang kayo sa in English pa. We are running out of time. Og sa Binisaya pa, gadagan nga way rilo. Running out of time. Sige. O diya, ato na ning sumpayan ang ato ang magkalingaw nga drama, no? Sa tanan na lamang nag-text, gusto pang mutawag. Daghan pa kayong gustong musod, kuya i-shot, pero wala Grabe. tayo time. Mga gani, paunahay magod ni. So dapat, ay lang mo katagam, ha? Kung di mo makasuod karon. Labi na nga, dako nga to pa premyo kay 800 pesos worth of load. Load na mga kawaw. Yan na! Sumpay na! Drama comedy kun! Ramang putol. Gipasulig ko mo diretso dire. Kita maglangay kuya oy. Kibabiya ka kuya nga overtime na ta. O diya, o sa may pagi ni. Mubayad ko daan. Una ko musakay o musakay ko daan. O una ko mubayad. Si kuya oy. Ako kuya ay not a type of girl nga sigurista. Pwede wrong nga. Musakay ka daan. Una ka mo data. Oo, sige. Maghubo na ko sa sinina. Okay, kuya. Go. Naghukas na ko. Kuya. Ano na magsugod na subos? Sigurista lagi ko kuya. Uy, sige kaingon ko na naman gani ha. Abanid ni. Sige. Ayuhas pag na. Ako ni bahala ni mo. Ano ya, kuya? Kuya. Kuy. Hinay lang. Kuya. Napam ni balas og siminto, kuya. Kumusta man, kuya? Solid yung gayo. Bigay ka mahayan. Hindi naman ito kuya. Pero kuya, kadiyot lang ba? Nga naman. Unsa may kasultin mas kong performance. Nakayon ko kuya, uy nga. Sa ko lang tag-an ba? Unsa may mong tag-an? Kuan ka kuya no, construction worker ka kuya. Ano nakibaho man ka? Si kuya baya, uy. Ako gawin ang gi-feel kuya. Sa dihang, imo nang gihagbong sa akong septic tank. Unsa may mong gibati? Gahi! Di kay kagbara kuya. Niya. Kung gamay pa rin ako, mailagyapan kuya, oy. Kay mura nagkabili ang numero 8. Sige. Ano akong bayad, nisamot kuya. Construction worker yun ka tinuod. Ano lagi? Si kuya, oy. Tanawa mo,
Ang 500 nga imong gitunol diri nako, tuskig pa kayo. Nanampiling si Noy Noy. Sige. Pero di ko maglangay ha. Amping kuya, uy. Sige bye. Ay, si kuya. Kuya, balik ko sab kuya. Wilding ako kuya. Kuya. Kuy. Iyo ka dyan. Ay, nako. Ang wagi tagadag pa ni Birig mo na ni. Uy, ayaw na. Ano mo lang naghihiyod bagas ko tuhod. Kini siyang iro ay naghihiyod bagas ko tuhod kay baw nga doon na natay arthritis. Asa ba ka napitan din ito ilang ingon nga? Doon na babae nga di mamilig laki. Ay, magpaabot lang ko din eh. Hi, kuya. Uy, ni naman di ay. Day, asa man to din ni Day nga? Sabi ni kuya, uy, kibaw ko, nilini mo ang lawas ng kalipay. Lagi, pero hain man tong babae baga ilang giingon din eh. Si kuya, uy, manito ba siya klain? Kinili mong katubang. Abi man na ko, manikirista ka. Si kuya ay, joker kayo. Ay, kanapag, dili man sa ingon ba nga, bugal-bugal lon yung ko, pero maingon talag po nga ba nga, bunga suna-huna. Kaya dito maglangay kuya, uy, kay kibaw ko, mupatong ko ni mo, ay, hinay-hinaya na. Kuya, uy, kuya, Kuya ba? Nihago ka, yatake ka. Si kuya, uy. Mario pambot ni overflow. Kuya, bahala ka niya. Hindi mo di kong hangito na. Tukon ko niya. Hinay-hinaya, uy. Iso na na bakila pagpakatog o balik. Kabala ka, kuya. Mukanta ko, kuya. Kuya, mupakatawa, kuya, uy. Mukanta ko ba? Bahala ka na, kuya. Tiwasan ko ni. Mukanta na ko. Anta, dili ka. Bahala na, kuya. Sitawagan ni kuya. Ay, grabe sa imuhang mga mga steppings ba? Nala magusumba kuya, good. Unya kuya, kiba ka kuya no? Makaingon di ko kuya ay nga, ay mong performance, senior, nagyukay ka. Tungod ba siya ko ang pangidaron, day? Ay dili kuya, uy. Tungod, kaya ang imuha na lang sungkod, mo ay manukod. Sige. Maging mong mga batanon, tamiyahan na lang yung mga idaran. Pero na-after pa na kasi kong panahon ay, di sa pwede kuya, uy. Nga mo, day? Bata pa ko ato. Sige. Dawatan niya ako bayad, ha? Nisamot kuya, uy. Tanawa, senior, yung kay kandak ko. Nga man, gamay lang akong gitunol. Si kuya ba, uy. Tanawa, gisudi mong sobre. Klaro kayo, ni kubra ka nga to City Hall. Ay panabi, kay badakpan ta. May problema kuya, uy. Kuya, sunod balik ba? Nga naman di ay. Nalo kayo suggest mo kuya, uy. O siya lagi. Ay kung makahapit kang sagingan pagdaglapnis. Iyon na pa. Nga naman. Harap di kayo kumaluya kuya. Ato lang ng laki-lakian. Magubo ko daan. Paniguro ba? Siya ka itong bulaya. Ay, kuya. Agoy lami. Kuya,
Kalayo ni mo tinanawan kuya, uy. Mura man kong imong gihubuan kuya. Kuya. Tinuod mo sa ibo, di ko mag-ilis pa man. Kuya. Ikaw ba tong regular dire? Yung sure kuya. Kiba ka kuya no? Diri yung ko, diri ko na daga, diri ko na minyo, diri ko na ngapo. Grabe. Di na nadaga. Marang niyaw po niya akong kalipay, no? Ay na, ikaw wala ka kuya, uy. Ako rin mapaabti ka na. Kuya na. Kuya. Kuya. Maghubo siya kong isip. Kiba ko ka mo mga laki mo ninyong gusto. Kuy. Kuya, huwag mo na kawayak, kuya. Alam mo yun. Ubo ko di kong t-shirt. Wow, lawas, kuya. Kuy. Kuya, hubuhay mong short. Ubo ko di ko siya. Kuya, sorry. Ayaw pag binuang ya. Ay, Sorry, kuya. dali na ba? Dali na. Dili lagi pwede, kuya. Ayaw ka na touch mine. Ay namang ni, ganun ni kalip Ay, kagalain. kibaw ko, kuya, eh. Kibaw ko rin mo, kuya, nga. Konduktor ka. Ganun ka ba, omang ka? Ay, bisag wa pa ka-perform sa ibabaw na ako, kuya. Kibaw ko, konduktor lagi ka. Kaya nga naman tawag ka ba, o ganun? Ay, tutok ako dagway. Kay numdum ka, nisakay ko ni mo, kolon tuhoy kera. Wa ko ni mo sukli, eh. Oh, bataon niya namin. Bay, aba, po, ipuno lang. Tapos daan, dali. Hala ka na, kuya. Baos, mani, kuya. Hala, pagbudbud ya, pagbudbud ya. Sama ka niya, oy. Dali lang. Mano na ninyo, kuya? Ang panahon dili per me. Kasuklo, Sakay ko nimo, kolon tuhong kira, wa di ko nimo sukli, eh. Pasusuri na, dali na, dali na. Ilado ka na mo dagway, ay. Dali na. Kuya, di. Ay, kuya. Dali na. Kuya, di lagi ko ganang konduktor. Ano ma? Sinsilio Rasbuntag. Wala. Wala mo nakadaog. Wag ka po yung nakadaon. Ay, may paywa. Wag ka po yung nakadaon. Di mo lasa. Itan din na. Abdan lagi ng 5,000 litro ni Mama. Hoy, thank you so much. Konduktor rin nga wa mo sukli. Bisag wa ka perform ilhana. Basta naman kung kay kalagot pag dumon sa katao, di gina malintan. Sakay ko ni mo, wa ko ni mo sukli la pag budbud. Mana nga ayun pag lupig sa imong isig katao. Hindi mo na malin. Kuya. Dali na. Di lagi pwede kuya. Pwede lagi. Ay da, bawas mo na panahon kuya. Baon sa ano lang ni. Iduwa lang naghantak mo tubo. Okay. Wala tayong kongoro. Salamat kayo, oy. Oy. Pasensya kayo mo. Wala po tayo winner ron. Na, eskalibog mo. Nanasi mo text ni ron. Ha. Laugawa ninyo duha. Konduktor nga wa manukli. Greetings na Kuya Ishot. Go. Oy, great lang ko advance happy birthday sa anak ni Ugma. Ya, sa kuha na lang sa mga Pagubo Boys o sa Mansiras. Apirtaw, tanang apirtaw ka, Kiano, mga kuha niya. Ila ni John, mga Kiano dia. Loloy, may buntang nyo tanan. O mga Unabia family dia sa kuha. Uy, minaw sila nato pirmi. Grabe kayo kada ihard sa Wow FM. Kanang-tanan na lang, wow, salamat kay sa suporta ninyo na mo. Oras, alas 9:10 na. Musunod na ang ato programa Wow on Request. Only right here on 97.5 Choose Karkar. Choose Wow FM. Bye! Bye-bye!